adunay mga pipila ka mga butang nga makatabang kanimo para maka-start ka sa imuhang tuig 2025 nga sakto, tama. First, get rid of the past. Ayaw na hinumdumi ang imuhang nangagi. Ang imuhang tuig 2024, dapat magstay lang siya diriya sa 2024. Unsa man na siya na mga nasinatian nimo diri sa 2024, kalhimti na ug ibilin diriya. Ayaw na dala sa tuig 2025. Mga pagmahay, unsa pagyod, kasuko, kaligotgot, ayaw na dala sa tuig 2025. Ibilin na diriya sa 2024. Kay mauna ang mahimong babag nimo nganong mahimong usab nga dili maayo ang kahimtang sa imong kinabuhi sa tuig 2024. Kay birahon man ka sa imuhang kagahapon. Birahon ka sa imuhang pangit na kasinatian sa tuig 2024. Ipahinomdom sa imuha mo na ang imuhang kanang ginatawag bitaw bitterness. Madala nimo sa tuig 2025 may kasayang nga gid at tuig kun ako pa tong gihimo, gigrab, ako pa itong gisugdan, ako pa itong gidawat. Manahantod sa tuwig 2025, bitter lang gyapon ka sa imong kinabuhi. That's why, get rid of the past. Biyai, kalimti ang imuhang nangagi. Diya sa imuhang 2024. Ingon pa ang versikulo 18 sa Isaias Kapitulo 43, nag-ingon siya, ayaw ninyo hinumdumi ang mga butang nga nangagi o palandungon ang mga butang kaniadto. Kabalo mo kung anong gisulti ni sa Ginoo? Maumanggod ni ang nahimong hinungdan nganong wala sila kasulod sa nganong nalangan ang ilahang pagsulod sa promised land. Diyan na sila sa Ginoo na maabot ninyo ang promised land sulod lamang sa 40 ka adlaw pero naabtan sila 40 ka tuig tungod kay grabe man nila kabagulbulan. Nganong unsa man lang gibagulbol. Pagdala sa ilaha ni Moses o pag-abot dito sa Red Sea, pagtan-aw nila dako kaayong tubig nga pula. Paglingay nila sa kilid, taas kayong bukid. Paglingay nila sa kilid, taas kayong bukid. Kumbaga, corner na sila. Paglingay nila sa likod, ang mga karwahe ni Haring Paraon o ganyang mga sundalo nga nagkabayo, nag-abog-abog ang dalan nga nagukod sa ilaha. Layo pa lang, nalantaw nila nga gigukod sila ni Haring Paraon. Kay balo mo, sa diha nga gitugtan sila ni Haring Paraon na mugawas sa nasod sa Israel, sa Ehipto, nausab ang iyang unahuna. O gayon sa nga, dili day maayo to akong gihimo, mabuhian ako sila. Kung doon. So, gigukod sila. So, pag-abot nila dito sa daplin, sa baybayon nga pula, paglingin nila bukid, paglingin nila sa tuo, bukid, paglingin sa wala, bukid, paglingin sa likod, mga sundalo, paglingin sa tubangan, dako kayong dagat. Ug mingon sila kay Moses, gidala pa minimo diri ang mga matay. May pagibasagdan minimo dito O to ni sangpit ang Ginoo kay si Moses sa Ginoo, ingon ang Ginoo iyana imong tungkod sa dagat o sa tubig. Nya giana niya og napikas. Pag abot dito sa kamingawan, samtang lakaw sila padung sa promised land. Gutomon man gid sila. Bisa nga maayo pa man dito sa Egypt, baka kaon pa mi mga karne, mga lamian pagkaon. Maayo pa mo kahimtang dito bisan tuod ulipon mi. Pero nganong gidalami nimo diri aron lang ba mga matay? Wala mi makaon, wala mi mainom. Wala sila tubig, wala sila pagkaon. Og mao ni ang hinungdan ug babag nganong wala gyud sila nagmalampuson sulod sa 40 ka adlaw kay grabe man nila ka reklamador kay ilaha laging gihinumdom ang ilahang kinabuhi dito sa Egypt na maayo ilang nasinatian dito kakaon sila karne dito kakaon siguro sila mga bugas siguro dito mana ing taga naay pagsulay taga gutumon sila si Moses dayon lang mahayon nganong kita lamidin mo diri dala ba minimo diri aron mga matay may pagdito na lang minang matay sa Egypt. That's why, ingon ang Ginoo kay Isaiah, sultihin gud ni sila. Ingon ang Ginoo, ayaw na ninyo hinumdumi ang mga butang nga nangagi o palandungon ang mga butang kaniadto. Mana kung naa kay gimahayan nga wa nimo buhatan ni tuig 2024, kalimti na to. Pass is pass, wala na kay mahimo. Kay kun imo tong hinumduman, mo resulta gina sa imong pagka-bitter sa imong kinabuhi. Di mamaayo ang imong plano kay puro lang kapagbahay pag hinumdom, mingon paganing uban sa tuwa kung mabalik pa lang ang panahon. Usahay na sa mga magtiayon, kung mabalik pa lang untang panahon, di gud ka na ako pangsawon. Pero di naman mabalik kay 20 na kabuk anak, 20 kabuk anak. Ano ba? Dili na di mo mabalik ang naitabo karong tuig 2024. Kung na kay gimahayan kay wala nimo gihimo, kung naay opportunity nga gimahayan nimo kay wala nimo dawata, kalimti to. Because God will create new pathway and create rivers bisan diha sa wilderness. Sigurado, makasinati kita pagsulay tuwing 2025. 100%. But always remember,
maghimo ang Ginoo og rivers, mga panalangin diha taliwala sa wilderness sa imong kinabuhi, and new pathway, dalan, bagong dalan diha sa imong mga wilderness sa imong kinabuhi tingali by the year 2025.